Hirong. Di. Sug das nun. Ang checkpoint. Atong nadakpan mo dong sa pulis dong. Atong PPE naman ko. dong. Sa may tubag niya dong. Dong. O dong. PPE ako ba? Kami na ba? At ba nadakpan mo sa pulis sa checkpoint dito sa Agipo. Sa may paano mo? Sultis pulis. Yung udanan na to dahil. Isang danan. Ang hapit mo malakpi dito. Nakalimot mo ito. Nakalimot mo ito. Klaro. Hindi mo kalam talaga dahil. Natay YouTube. Kamo man to si JJ. Duha. Atulo mo. Sakay ang army ato. Arme, ang gawin yung nakalakop nun. Pulis. Pulis lagi nag-checkpoint. Ada army sakay basaban. Isig pangutan na nga ningon tong pulis nga. Nabay lisensya. Ningon para. Unta na magaglisensya. Ni para to, ni para. Oo. Nga. Ya. Ningon nga. Saman ka? Unta na magaglisensya una. Ay. May lisensya. Lisensya. Ya, may lisensya ka. May lisensya. Isa na kay agar may ningon nga. Sip. Tip. Alpa. Papaal pa tip. Ngayon nga nag-game 16. Ang pulis. Oo. Snappy kayo kay Galmeng Lihok dirahan. Tatas. Driver. Ikaw. Pating man. Aw. Papa. November Papa. Sabot natin sila. Kalabot man ang pulis. Pag last lodo, ako na. Ikaw Lojo. Nakapating mo po ko. Kayu pa, kayu, nasi kayu, Aka na! nasi kayu. Dahil. Dead error lang siya. PLP. Saan ang PLP? Papaluot ako ba? Alam ko ng tas ulit oy. Kaya mo kalitong ganyan ha. Dito lingkod na yan ha. Ikaw, suma ka? PLP. Hay palihan sa ng PLP. Kalit na kayo. Papaluot ako ba? Alera, bakla ng animal. Ay siya nin sampol pag katay ikaw. Ha? Katay ikaw balgin sampol ka. Ako nasunod lagi nila. Ah, ikaw sunod nin sampol ka. Pero ako rangutan. Ah. Kulpaan ko. Nagmotor ka. Natong ramay na kuhan. Ah. Nga ako nga na ba yung pagado. Ah. Melom lang ko bitaw ko tuloy. Ikaw saan po ka? Nga po pulis nga ato. Sir. PPE. PPE. PGE. PPE. Yan PPE. Paparlor ako sir. Kalera, bakla mo na. Labaw mo na kung bakla. Paparlord ay. PGE magkakagano yan? Yung PGE ka. Naotro lagi. Nasa ko ang pulis dong. Ha? Nasa ko ang pulis pag yung mo papalubot ako papa. Ingok pala nga. Hala, diretso. Diretso. Kalera, manok chok. Kaya.